Kakuhaan og inspirasyon kining usa ka tricycle driver sa Iligan City kinsa migradwar sa usa ka unibersidad ug magna cum laude pa. Atong ila-ilahon si Gerson Abo-Abo sa report ni PJ de la Peña. Walay kasudlan ang kalipay ug pasalamat ni Gerson Abo-Abo kinsa migradwar sa kursong Bachelor of Secondary Education Major in Filipino sa Mindanao State University Iligan Institute of Technology sa Iligan City. Sumala ni Gerson, pangandoy lang kuno niya nga makatungtong sa kolehiyo. Apan karon, gawa sa migradwar na siya, magna cum laude pa siya ug nakadawat sab siya og pasidungog nga College Leadership Award ug Department Leadership Award. Ikatulo si Gerson sa unom ka mag-igsuon, ang iyang amahan usa ka welder, samtang ang iyang inahan usa ka housewife. Apan wala nahimong babag ang ilang kalisod sa kinabuhi, maka-eskwela lang siya. Gani, nanguha og namaligya siya og lamaw sa baboy ug nagtrabaho siya isip usa ka tricycle driver. Nahimo siya og mag-source of income pod nako during high school padulong sa akong second year sa college. Sumala ni Gerson, wala kuno siya nakapasa sa entrance exam kaniadto. Apan naningkamot siya nga magasulod sa College of Engineering. Apan kay gusto niini ang mahimong teacher na tugtan kini nga mobalhin og kurso. Sa ilang commencement exercises, usa si Gerson sa mga migradwar nga dunay pinakadaghang Latin honors sa MSU IIT sa Iligan City. 80% o 1,559 ka graduates sa class of 2022 ang nakadawat sa Latin Honors. 52 ang summa cum laudes, 689 magna cum laudes ug 818 cum laudes sa 1,937 graduating students. Be contented sa mga butang nga abi nimo og dili day nimo kaya, but because of great perseverance and kanang prayer, malampos ra jud ay no. Ako si PJ de la Peña para sa One Mindanao.